Aniya na ta sa kakawhaag 7 nga Domingo sa liturhikanhon nga tuig sa atong simbahan. Ug kining misaha usab mo ikawalo nato nga misa novena sa atong patrona mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Uban ka nato ning Santos nga misa, kauban nato sa team of pastors, Monsignor Joseph Tano, akong kauban pod na sa pari, Father Cirilo Romero. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa ka ninyo. Maigsoon, maghinulsol kita sa itong mga sala aron maadnon kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Amahan, imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha, pasayloang among mga kalapasan, ug ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dada kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo, kanus pa nimo patalinghugi ang pagpakitabang ko kanimo. Mituwaw ako kanimo sa pag-ingon. Gidaog-daog ako, apan wala mo ako luwasa. Nganong kadaot o kasamok man ang gipakita mo kanako. Kanunay makita ko ang pinatyanay, ang kagubot o panagbingkil. Unya, mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang pananawon sa tataw kaayo, diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa niini, kay may panahon nga gitagal, alang sa katumanan sa pananawon, ug mahitabo gayod kini. Busa, bisag ingon og dugay kining matuman, paabota lang, ug mao kani ang mensahe. Kadto mga dautan, dili mabuhi, apan ang mga matarong mabuhi, kay matinumanon man sila sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Humari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhuntang bato sa atong kaluwasan, yugbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Humari kamo, mudugo kita aron pagsimba. Mangluhod kita sa tubangan sa Ginoo, nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ang ato
kitang katawhan ngayang gidumala, ang panon ngayang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaw tuntang nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sadlaw ni Masak dito sa kamingawan, din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, di sana nakakita sila sa akong mga buhay. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma o magpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Sunda nga panig-ingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo, ug pabilin diha sa pagtuo ug gugma nga naato sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Ang
Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kundo na kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si kamuro, maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero, inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayod. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon, ug unya pagtapis ug silbihi ako. Humani ini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angayng pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mausab kamo. Kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo mga sulugoon kami, ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi ipag-usab tanan. Nabakaha nato dinhi nga matawag jud nato jud ba nga biktima jud ba sa maong linog ba? Tingali man ta biktima man tang tanan, agi tag kahadlok sa maong panghitabo. Pero kung imong imaginon kaha, no? Kung imo i-picture imong kaugalingon kung kadtong mga kaigsunan jud nato nga didto sa norte, no, nga hangtod karon wa gihapon makasulod sa balay, hangtod karon napasgawas, ang uban pa naglisod pagani og kining asa sila makakaon, no? Kanang matawag jud nato nga sila joy naapektuhan jud sa maong panghitabo. And perhaps makapangutana ta sila mismo nga tuwa didto unsa kay ilang pangutana usab ngadto sa Dios. Ang atong unang pagbasa gikan ni Propeta Habakuk, murag haom kayo sa panghitabo kabahin sa maong linog. Kay si Propeta Habakuk, iya mang gi-question ang Ginoo. Nganong sila nga mga Hudiyo, nganong naaman sila sa kalisod? Nya gi-atake pa sila sa mga taga-Babilonia, nya ningon sa wa nay kahumanan ang amo nga mga pag-antos, no? Muna nga si Propeta Habakuk, iya jung gi pagawas unsa may iyang gibati ngadto sa Dios, no? Gingon man to dinhi, no, nga mituwaw ako kanimo sa pag-ingon, gidaog-daog man ako, no. Nganong kadaot ug kasamok man ang gipakita mo kanako, no. Nganong kadaot ug kasamok ang gipakita mo kanako, posible mo nay ika masulti mapangutana sa usa ka biktima gayud sa linog, no. Mo ni gitawag og faith, no, pagtuo nga that leads or kanang bunga sa lamentation, ang pagtuo nga bunga sa imong pagbangutan. The real faith, ang tinuod jud nga pagtuo, will always ask questions, no. Dili kanang hilom na lang ta, no. Muna nga valid jud kayo nga sa ato nga adlaw-adlaw nga panghitabo sa kinabuhi, sa adlaw-adlaw nga dagan sa tong kinabuhi, kung moagi tag mga dagko nga pagsulay, pwede gayod nga questionon nato ang Ginoo nganong nahitabo man ni nako, no. Pero always in the context of prayer, no. Sa ato pa ang imong pagampo, ang imong pagtuo, bisan pag naa ka sa kalibog, imo nang gipaagi, no, sa pagpangutana
bisan pag ang imong mga gibati diha dili maayo batok sa Dios. Mo na first nga matawag nato eksena sa first reading, no? Nga gi-question ni propeta Habakuk ang Dios nganong daghang kasamok na hitabo, pero ang nakapait pagayod because God has remained silent. God has remained silent sa iyang mga pagbangutan. Wa jud siya nadungog gikan sa Dios. Muna nga, pero sa ilang madugay nga pagstorya, kay propeta man siya, pidi man siya nga makighadol sa Ginoo, no? Mingon ang Ginoo kaniya nga may panahon nga gitagal alang sa katumanan nining tanan, no? Meaning to say, mingon ang Ginoo nga huwat lang po diha, no? Naray katumanan ang tanan nakong mga plano, no? Pasabot ana nga faith is not just an instant relief, no? Ang pagtuo nato di man ni susama nga mupadayag din ka, maayo na din ka, no? Pras bitawan ng kanunay magdadamang ko dirig inhaler, no? Ngano man kay from time to time simuto nimo, no, ma-relieve ka, no? Kaman balik na po sa bulsa, no? Di man ay nga na ang pagtuo, no? Kundili gipasabot sa Ginoo nga huwat lang kay wait for my time, no? Faith is also patience in waiting, no? Ang atong pagtuo mingon nga apil na sa atong pagtuo kung hilom ang Ginoo, wa gitubag ang atong mga gipangampo, no? Apil na sa plano sa Dios, no? Mabitaw nga kining maong ato nga paningkamot sa atong kinabuhi, no? Someday, no, mo ulabay ang panahon usa pa ka makaingon nga aw mao di ay, no? Ngano nahitabo to siya, it will take some time to understand nganong nahitabo to mga pagsulay sa ato nga kinabuhi, no? So ingana usa na kapaagi sa Ginoo, no? Hilom siya giingon nga huwat lang pug kadiha. Pero sa katapusan usab sa maong suwat sa atong gibasa kan sa first reading, giingon dinhi ni propeta Habakuk, kadtong mga dautan dili mabuhi apan ang matarong mabuhi kay matinumanon sila sa Dios, no? Anhan adiha masukod ang ato nga paglahutay, no? Bisag taliwala sa mga pagsulay, pero makanunayon ang gihapon nga wa mobiya sa Dios. Si propeta Habakuk bisan pagsigi sa question sa Ginoo, no, wa siya mobiya sa Dios, no? Ug mao sa nay iyang unta nga ipahinumdom kanato because ang lig-on nga pagtuo diha sa Ginoo mao sa nay makapa lig-on usab sa atong mga buhat sa kaluoy, mga buhat sad sa kaayuhan ngadto sa atong isig katawo, no? Giingon nga diha sa mangitngit kayo, pinakamangitngit nga mga gabi, that's the time that the stars will shine the brightest, no? Humanta miagi ning maong mga pagsulay hantod karon, no? We're still rebuilding. We're starting to rebuild, no, our lives. We're starting to rebuild our homes, no? O klaro kayo, no, nga bisan pag di kaila, no, klaro kayo ang mga matawag na buhat sa kaluoy, klaro kayo ang pagka matinubangon natong tanan. Muna na siya, no? Muna na siya ang buhi nga pagtuo, no? Ang buhi nga pagtuo will move us to do good things, no? Kay miagi na ka sa mga pagsulay, miagi na ka sa mga matawag natog mapait nga mga kasinatian sa kinabuhi, ug ikaw nakalahutay ug tungod ni ana
Timailahan nga ang Dios naa kanimo. Timailahan nga ikaw nagpabilin diha sa Dios. It will move you to be good. Sayod ta nga karon, labi na karon ng adlaw, perti na jud kayo ang tabang nga nangabot, no? Nagstorya mis kaubang pari nga taga Bugo, ngadto sa kagahapon padung sa Bugo, tungod kay daghan sa kay nangadto, ingon siya nga 7 ka oras god padung lang sa Bugo, no? Kaganina buntag sayo alas 6 mi gikan kusbalay nga Ramos Mandawi, may basak, di na kay ko kalabang kay ang mga sakyanan padung sa norte galinya na, no? Mandawi pa ganito, and all convoys, no? Mga tagpila ka convoy nga padulong dito sa Bugo, no? Tingali menta nga mo na nakapaaghat sa kanato, no? To think of all those people who have been victims of the recent earthquake. Ug mao na ang matawag natog pagtuo nga buhi, pagtuo nga pinasikad sa mga buhat sa Dios. I don't know kung basig nakadungog na mo niya, no? Si Lady Jane Itang, kadungog mo niya. Nangutana ko ni Father Gilbert Itang, taga-Bugo man siya, ko, kaila kang Lady Jane Itang, sa basig pa rin niya, no? Sa istorya ni Lady Jane, no? 17 years old, paglinog, yadang giadto iyang inahan, ipukaw niya, iyang pamilya, iyang giingnan nga, iyang mama nga, i-secure ilang manghod nga 2 months old. Ug tungod kay bukid man sila na may landslide, siya joy may tabon. Naningkamot siya na himo siyang human shield sa iyang ginikanan. Buhi iyang ginikanan, buhi iyang manghod nga 2 months old, pero nakalas ang kinabuhi ni Lady Jane. What made her, no, at that very moment to offer her life for her family? Pagtuog, pagsalig sa Dios. Ug gugma niya sa Dios nga na-express sa gugma sa isig katawo. Palihog manindog atong bag-uhon atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya na ngahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, alang sa tong kaluwasan, mikanawag siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay gilubong. Sa ikatulog adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginuog maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya gihimaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumaabot ng kalibutan. Amen. Uban ang hingpit nga pagsalig sa atong Dios, ang tighatag sa tanang maayong mga gasa
dad-on nato karon ato mga panginahanglan ngadto sa Ginoo diha sa pag-ingon manggihatagong amahan pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa walay puas mugiya kanato sa pagsamyaw sa maayong balita ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga anaa sa gobyerno manalipod sa labing ubos, ilabi na sila nga nahikalimtan o gisalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Imong amahan pamatiya ang among mga pagampo. Nga kita nga nagkatigom, hiniusa diha sa pagampo, mga pulan o mga bati, na tong mga taras o kinaiya, o ang tanang maayo, matuod, mapalambo, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga masakiton sa pangisip ug sa lawas, mga nagmingaw ug giubusahan ug nanag-antos sa bisan unsang paagi, mahupay sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Magintagong amahan pamatiya ang among mga pagampo. Nga imuuntang isipon nga takos o mapuslanon, alang kanamo ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ang among mga pagampo. Nga ang tanang nangamatay, makadayo na sa langit nungging harian, magampo kita sa Ginoo. Kung amahan pamatiya ang among mga pagampo. Maluluyong amahan patalinghogi ang mga pagampo nga among gidalangan ha kanimo, tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon mamunga kami og mga bunga sa pagtuo, paglaong paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagampo kamorungakog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. O amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo, aron ihalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw inyong mga kasing-kasing, magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay matarong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo, pinagi sa iyang pagkatao, giuli niyang pagkamatarong sa tao, pinagi siyang pagpasakit, gipapas niyang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, giablihan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon, pinagi siyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit, ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadaig sa imong himaya, duyog sa tanan mo mga santos sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaig. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan.
maygon ang nangangalit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana. Santos gid ikaw o Ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala mo spirito aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipas salamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nining pan ug matag inom gikan sa kalis, nagmantala kami Ginoo sa imong kamatayon, hangtod ikaw mubalik. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
karon magampo kita sa atong amahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Manangging harian ang gahong ang himaya, hahangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita ta atong panag-inig, sunay panagdait. Kini atong Ginoo Kristong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
magampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eukaristiya nga mong gipanagambitan, magpuno unta ka na mo sa imong kinabuhi, ang gugma ni Kristo nga mong gisaulog dinhi, mag-aga kunta sa mong kinabuhi, madala ka na mo nganha kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manlingkod palihog, uban sa dakong kalipay ni ikawalo nga gabii sa atong binaryo pahinungod sa mahal nga patrona, Birhen sa Santos nga Rosario, kami mutuno sa mga kasing-kasing nga pasalamat sa itong mga pilgrims, World Apostolate of Fatima, Santo Rosario Chapter, Cebu Charismatic Renewal Movement, Nuestra Señora, Siervas de Nuestra Señora de la Paz Sisters, Alberto's Pizza, Flower Vendors, Fruit Vendors, Ramos Market Vendors Association, Society of Mother Perpetual Help, Barangay San Antonio de Padua, Don Pedro Cui, Santa Cruz, and San Roque Chapel, Arlandon, San Antonio de Padua Chapel, Giral Compound, ato mga liturgical servers, Ministry of Altar Servers, Lay Ministers, Parish Collectors Guild, Ushers, ug sa atong choir nga maong Filii Mariae Choir, sa atong Socom ug Parish Youth Ministry, sa atong food sponsor, sa atong liturgical servers, Mr. Renan Sapio, Miss Elena del Castillo, labaw sa tanan kanyong tanan nga miduyog kanamo ning ato ikawalo nga adlaw sa atong binaryo. Daghang salamat kaninyong tanan. Pakpak palihog. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadang kalinaw ni Kristo.